Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo, impunto na sa alas 6 sa buntaga. Ano yan ang pagkatod sa mga nagunang tudling sa balita karong buntaga. Alang sa tuwang top story, Brice Hernandez gibulgar ang binahinay kuno sa Bulacan engineer sa kitagikan sa Coast Projects. Balitang lokal, VP Sara nagpagawa og pamahayag kalabot sa bag-ong liderato sa Kamara. Sa uliting nasyonal, NBI positibo nga makayang ma-recover ang mga gipangkawat nga kwarta sa nalambigit na anualosong flood control projects. Balitang internasyonal, pagbisita ni Trump sa UK wala na apektuhan sa mga protesta sa naisgutang nasod. Sa balitang espesyal, lalaki sa Austria mitala og world record sa pagbira sa sakyanan samtang nasunog ang tibuok lawas. Balitang negosyo, Bangko Sentral ng Pilipinas suportado ang investigasyon sa mga anomalya sa flood control project. Sa balitang sports, sa POC President Abraham Bambol Tolentino saludo sa Alas Pilipinas. Ug alang sa balitang showbiz, Derek Ramsey nag-deactivate samtang si Ellen Adarna nakita kuno sa ubang Pinoy-anan. Maayong buntag, welcome sa Bombo News and Views sa morning edition adlaw karong Biyernes sa petsa 19 bulan sa Setyembre tuig 2025 nanukad gikan sa News Information Center sa Bombo Radyo Davao kinitig balita. Kini si Bombo Bianca Cruz. O kini si Bombo Russell Lozano alang sa tuwang Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Bombo, 97 days to go bag-o magpasko. Detalye na sa tuwang top story. Gibutyag ni kanhing Bulacan District Assistant Engineer Brice Hernandez ang matud pa pagbahin-bahin sa mga engineer sa Department of Public Works and Highways kung DPWH sa gikita nga ghost projects. Gihimo ni Hernandez ang nahisgutang revelasyon human kini gihatagan og legislative immunity bugti sa pamaagi sa ghost projects sa ilahang distrito sa nagpadayong pagdungog sa Senate Blue Ribbon Committee sa anumalusong flood control projects. Sa revelasyon ni Hernandez gitumbok niini ang iyang kaning boss nga si ex-DPWH Bulacan Engineer Henry Alcantara nga adunay 40% nga share gikan sa ilang kita samtang tag 20% usab kang Engineer JP Mendoza ug Engineer Paul Aduya. Gipahayag usab ni Hernandez nga ang pagtaas sa grease money ang usa ka hinungdan kung ano nga nakahukom sila nga muhimo og ghost project. Gipahayag pa niini sa iyang kaning boss nga si Henry Alcantara napadulong ko matud pa sa proponent nga naiskutang suhol samtang sa kabahin usab ni Alcantara. Gipanghimakak niini ang naiskutang mga akusasyon ug blanco usab kini kung si kinsa ang matud pa proponent. Apan na cite in contempt si Alcantara gumikan sa iyang pagpakaka sa ghost project. Oras sa Bombo Radyo, 3 minutos ang nakalabay sa alas 6 sa buntaga. Detalye sa tuang mga balita nga lokal. Nagpahayag sa iyang mensahe si Vice Presidente Sara Duterte. Alang kang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. may kalabutan sa nagpadayon nga investigasyon sa flood control project human sa pag-resign ni late Representative Martin Romualdez isip Speaker sa House of Representatives. Una nang giingon ni Vice Presidente Sara Duterte wala siya reaksyon kabahin sa pagkabakante sa posisyon sa maong opisyal. Pero nasayod siya nga usa ka maayong tawo si Isabela 6th District Representative Faustino D. III nga mao karon ang bagong House Speaker sa mababang kapulungan. Albano. So yung pagpapalit nila ng speaker dyan ay para lang yan masabi ng mga tao na meron silang ginawa sa House of Representatives sa reklamo at sa galit ng mga tao. Pero ang totoo niyan ay sila lang din yan. Grupo lang din yan ni Martin Romualdez, ni Sandro Marcos, and of course, syempre, papunta na rin yan kay BBM.
So sila lang din yon, sila lang din yan at sila lang din nag-usap kung ano ang gagawin nila at sila lang din ang nagplano kung anong gagawin nila sa 2026 budget because this is all about, number one, the presidential elections of 2028 and the budget of 2026. Sa laing bahin, nagtuo si Vice President Sara Duterte nga planado ang tanang hitabo karon sa gobyerno ilabi na ubos sa liderato ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Giingon ini nga ang grupo nila Representative Martin Romualdez ug Sandro Marcos mo'y nagplano kung unsay buhaton sa 2026 national budget isip pangandam sa presidential election sa 2028. Sa laing bahin usab nagpagawas og pamahayag si Acting City Mayor Baste Duterte may kalabutan sa bagong liderato sa Senado. Matud ni ini murag ginatuyog o giusab sa administrasyon ang istorya aron malikayana ang pagbasol sa presidente pinaagi sa pagpuli sa liderato. Dugang pa sa alkalde dili kini solusyon sa mas dagkong problema sa nasod sama sa gibaligya nga gold reserves ug sa mga isyu may kalabutan sa PhilHealth. Ang padayon nga kagawasan sa mga kurakot nga opisyal matud pa ni Duterte ni Mayor Baste Duterte usa ka dagkong insulto sa seguridad ug kalinaw sa Pilipinas. Dungang pa sa tong balitang lokal. Buot karon pa imbestigahan ni Davao del Norte Governor Edwin Hubahib ngadto sa Office of the Ombudsman og sa Senate Blue Ribbon Committee ang sumala pa ang questionable nga mga kabtangan nga naangkon ni kani nga House Speaker Deputy Secretary General Sofonias Punyong Gabunada. Sumala pa sa gobernador nga kinahanglang sumala pa kini pa imbestigahan tanan aron masayran kung unsa ang kamatuoran sa nahitabong kawian nga gipadangat sumala pa sa iyang buhatan. Una nang migawas ang usa ka report nga adunay usa ka individual nga residente sa Davao del Norte nga nalambigit sa dakong korupsyon sa nasod. Dugang pa ni Hubahib nga ang nakurat sumala pa kini sa gipadala nga report uban ang mga hulagway sa giangkon nga kaptangan sumala pa sa usa ka ginganlan nga si Punyong Consofonias Gabunada. Giangkon usab niini nga human nadawat ang maong report, gilayon niini gipaimbestigahan og nasuta nga kasamtangan anaa kini sa nasampit nga mga lugar. Dugang pa sa opisyal nga unod sumala pa sa report, mao ang nagkadaiyang mahalon nga sakinan 30 million pesos nga kantidad sa balay o mga negosyo, private resort nga nagkantidad sumala pa og 50 million pesos. Gawas usab niini sumala pa adunay gipinag-iyahang mga heavy equipment sa Davao de Oro susama sa backhoe, dump truck, prime mover ug uban pang mga tanan nagkantidad og halos 200 million pesos. Sumala pa sa opisyal nga iyang kantidad ana lamang sa 200,000 pesos ang binulan nga sweldo isip usa ka trabahante sa gobyerno sulod sa 2 ka tuig ug paunsa sumala pa niini nakuha ang maong kabtangan. Yun, nasama yung isang constituents ko sa Tagum City, Davao del Norte na former provincial information na officer ng Davao del Norte noong taong 2019. Siya nag-resign nung ako ay naging gobernador. Totoo na taga Tagum City, Tagum City, Davao del Norte, si Punyong. At may report dito sa office na nasangkot rin siya sa mga corruption issues ngayon. Sa investigasyon ngayon sa Kongreso at Senado tungkol sa mga flood control projects at other corruption issues ng mga infrastructure project, ako ay magbibigay ng official na pahayag. Mao kana ang tipik sa pamahayag ni Governor Hubahib. Samtang subay usab sa pamahayag ng paggawa sa giakusahan gikanayon niini nga adunay tinuyo nga political sumala pa nga motibo ang mga paningkamot sa pandaot sa iyang reputasyon. Sumala pa ni Gabonada sa nga iyang tubagon ang hustong lugar ug sa angay nga legal ug institusyonal nga plataporma. Naghinaot usab kini nga masaligon sa balaod nga magpatigbabaw ang kamatuoran. Una na usab ni ining gilimod ang unang napatik nga artikulo gikan sa nasudnong mantalaan. Nasayran nga si Sofonias Gabunada ang nagsilbing Deputy Secretary General sa House of Representatives.
Nakaplagan sa mga otoridad ang laing duha ka mga patayng lawas gito ang mao ang nahabilin nga individual nga nalakip sa gikaingong na missing atol sa kalit nga pagbaha nga mianod og 7 ka mga tawo nga naligo sa Asikasik Falls niadtong Domingo ning kasamtangan tuiga. Sumala sa report usa ka lawas nga wala pa na mailhi ang nakaplagan sa suba sa Phase 3 Proca 20 DHRR tugbok alas 11 sa buntag kagahapong adlaw. Subay sa report sa mga otoridad ang lawas nasakit ilawom sa dakong bato. Hinungdan nga girespondihan kini sa 911 Urban Search and Rescue kon USAR kon USAR team aron makuha ang patay nga lawas. Samtang ikurma usab sa Davao City Police Office nga ang lawas kabangin sa usa ka mga tawo nga nawala human nga gibahaan ang mini Asikasik Falls sa Barangay Carmen, Baguio District niadtong Domingo. Kining nakaplagan misunod human makuha ang laing lawas niadtong Miyerkules. Ang biktima giila nga sila sa kapulisan nga si Jeffrey Manawataw, 32 anyos, sa kaplagan ni Joshua Bilara Eliana sa daplin sa suba sa Poroca 18 Barangay Mintala, Tukbok District ning syudad sa Davao. Sumala sa kapulisan si Jeffrey usa ka installer og salamin og residente sa St. Jude, buhangin ning Dakbayan sa Davao. Una nang gibutyag sa mga nakakasaksi nga ang mga biktima maoy sumala pay nisulay og luwas sa usa ka bata nga naanod apan nadali kini sa kusog nga sulog sa tubig baha. Gidakop sa mga otoridad ang usa ka high-value drug personality sa usa ka buy-bust operation nga nakumpiska og kapin 4.6 million pesos nga gituohang shabu kagahapon sa buntag. Gipangunahan sa Philippine Drug Enforcement Agency CONPDEA Region 11 pinaagi sa mga provincial office sa Davao del Norte ug Davao de Oro. Ang nasampit nga operasyon pasado alas 12 sa kadlawon sa Purok 1 Barangay Kanukotan. Ang suspetsado nga giilang nga si alias Buloy, 41 anyos, nadakpan human nagiingaw na maligya og usa ka heat seal transparent plastic sachet nga adunay ginabana-bana ang 5 ka gramo sa gituhang shabu ngadto sa usa ka undercover agent. Aron sa operasyon, nakuha usab sa mga otoridad ang dugang na 12 ka mga pakete sa gituhang shabu nga adunay gibug-ato na 510 ka gramos. Samtang nakumpiska usab ang mga drug paraphernalia, ang marked by bus money ug ang sakyanan nga gigamit sa transaksyon. Gipasakahan na usab og kaso sa piskalya ang mga suspetsado ilalom sa Section 5, Section 11 ug Section 12 sa Article 2 Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangers Act of 2002. Samtang nadakpan usab sa kapulisan sa Santa Ana ang duha ka mga drug suspect human napalitan og ilegal nga droga atol sa gikasang buy-bust pasado alas 3 kagahapon sa kadlawon. Subay sa report sa kapulisan gilusad ang operasyon sa Purok 8A, Block 50, Riverbed, Barangay 21, Dastine, Nagbayan sa Davao. Sumala pa sa Davao City Police Office, ang mga suspect giilang sila Mary Grace Sabdani, alias Madama, 43 anyos, taga Purok 2, Barangay Agdao Proper, og Jasper Baluana Sabdani, alias Andoy, 31 anyos, nga residente sa Purok 3V, Barangay 23, Dastine, Nagbayan, usab sa Davao. Na-recover sa mga otoridad gikan sa posisyon sa mga suspect ang 5 ka managlahing gidakon sa pakete nga gituwang sabu nga mitimbang og 99 ka grams nga mo kantidad og 673,200 pesos. Samtang lakip usab sa nakumpiska ang buy-bust money, usa ka unit ng touchscreen nga cellphone nga gigamit sa transaksyon. Sa pagkakaroon gipaslak na sa bilangguan ang mga nahisgutan, samtang napasakahan na usab kini og kaso sa piskalya nga may makasupakan sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mitambong si Mindanao Development Authority kon Minda Chairperson Secretary Leo Tereso Magno sa pag-abri sa 27th Davao Agri-Trade Expo kon date o sa 8 Davao Investment Conference kon ICON kagapong adlaw sa SMX Convention Center sa Lanang ning Dakbayan sa Davao. Subay sa iyang pamahayag, gibutyag ni Secretary Magno ang pagtubo sa Davao isip usa ka labing dynamic o paspas nga pag-uswag nga sentro sa ekonomiya sa Pilipinas. Nasayran nga ang makalihukan sa date og ICON magpadayon hangtod September 20 kasamtangang tuig. Samtang nanawagan usab si Secretary Magno sa mga internasyonal nga mamumuhunan og mga
ug mga rehiyon nga kauban sa pagpahimulo sa mga nakadako ng mga oportunidad sa rehiyon. Samtang gihatagan niini og gibugaton ang paningkamot alang sa inklusibong paglambo, estratehikong panag-uban ug dugang pagpapamuhunan sa mga yawi nga sektor sa Mindanao. Nasayran nga panguluhan ang maong kalihukan ni Thailand Ambassador H.E. Makawadi Sumitmore uban ang delegasyon nga gilangkuban sa 14 ka mga kumpanya nga naglantaw sa oportunidad sa sektor sa pagkaon, enerhiya ug infrastruktura dinhi sa Mindanao. Mukabat sa 1.5 million pesos ang gibanabanaan nga kadaot nga nahitabong sunog sa usa ka karaan nga hotel sa nahimutang sa Claveria ning Dakbayan sa Davao. Subay sa report sa mga otoridad pasado alas 9 ang niadtong nakalabi na gabi nagsugod ang pag-ulbos sa kalayo sa ikatulong nga andana sa Imperial Hotel. Dali usab kining narespondihan sa mga kabomberohan ang kusog nga pagsilaob sa kalayo samtang naluwas usab ang usa ka pamilya nga natanggong sa rooftop nga bahin sa atol sa maong panghitabo. Sumala sa kabomberohan nga milungtad pa sa 5 ka oras ang pagpalong sa kalayo nga midanyo sa 2,400 ka square meter nga area sa maong hotel. Sa pagkakaroon wala pay gibutyag ang hinungdan sa pagkasunog sa usa ka hotel. Gikanayon usab sa mga otoridad nga walay natalang naangol o naalaot ang kinabuhi atol sa maong panghitabo. Duang pa sa atong balitang lokal, gikustodiya na karon sa kapulisan ang usa ka suspetsado nga may pusil patay sa usa ka lalaki sa Dakbayan sa Tagum sa nakalabuan nga gabi. Subay sa report sa kapulisan, giila ang biktima nga si Erwin Himongala, 44 anyos, tag-iya sa Goldsmith nga residente sa Purok San Antonio, Barangay Kuambugan, Dakbayan sa Tagum. Sumala sa investigasyon sa kapulisan, nag-inom sumala pa ang biktima kauban si Arnel apan kalit sumala pa nga mibutho ang usa ka suspetsado dayon ni pusil kini ngadto sa biktima. Human sa mga pagpamusil, dali nga gidala sa ospital ang biktima apan gideklaranan kini sa doktor na dead on arrival. Samtang dali usab nga gikataho ngadto sa kapulisan ang maong paghitabo og gilayon nga naglusad og manhunt operation. Sumala pa sa kapulisan nga ang ilang pagpanubay sa dalan nga giagian sa suspetsado, ilang nasuta nga nahaybol kini sa paggimaneho niining motorsiklo sa intersection sa La Filipina ug Kuambugan ug kini ang naangol. Gumikan ini natumbok sa mga otoridad ang pangalan na sa suspect nga si Real Graces samtang ang panuigon hamtong ang panuigon. Nakumpiska sa suspetsado ang 1 unit of Smith & Wesson caliber .357 Magnum revolver og mga bala. Nakumpiska usab ang sa kapulisan ang kantidad sa kwarta nga mokabat sa 2,645 pesos og mga nagkadaiyang identification cards. Sa pagkakaroon, padayon pa ang ginasubay sa mga otoridad ang motibo sa pagmumusil sa suspetsado ngadto sa biktima nga karon gipahulina na sa iyang pamilya. Natanggal nga kahoy ang gibabag sa ligid ang gituang hinungdan sa paglahos sa usa ka garbage truck sa ubos nga bahin og mibangga kini sa usa ka litsonan sa Bakaka Road, Barangay 19-B ning Dakbayan sa Davao. Subay sa report sa mga otoridad nahitabo kini pasado alas 10 sa Miyerkules kaniadtong nakalabay na adlaw nga sa anaa kini sa Circumferential Road sa nasampit nga barangay aron mangolekta og basura. Nasairan nga gimaneho ang usa ka dump truck sa usa ka alias Marex nga mihapit sa usa ka garbage area aron magkolekta sa basura. Atol sa paglahos niini sa ubos nga bahin, nibangga pa kini sa poste sa kuryente ug mga sakyanan sama sa kotse ug motorsiklo. Tungod sa maong panghitabo, naangol ang mga sakay sa sakyanan nga dili usab nga gipangdala sa labing duol nga ospital. Samtang gitabang usab sa mga responder sa Central 911 tungkod sa pagkaipit sa usa ka biktima nga naipit sa truck sulod sa letsonana nga si alias Aynala nga gideklarang nakabsan sa kinabuhi. Samtang kauban niini nga si alias Malborina ang nakaangkon og bunog og samad sa kalawasan. Sa pagkakaroon ana sa kustodiya sa kapulisan ang driver sa garbage truck. Oras sa Bombo Radio, 19 minutos ang nakalabay sa alas 6 sa buntag. Detalye sa ito ang mga balita nga nasyonal. Positibo ang National Bureau of Investigation nga makayang mabalik pagihapon ang matud pa nga gikurakot nga kwarta sa anomalosong flood control projects. Gipahayag sa kasamtang direktor nga si retired Judge Jaime B. Santiago nga posible kining mahitabo. Duga nga gikanayon niini nga mahimo og pwedeng ma-recover pa
ang kwartang nakuha sa nalambigit sa mga proyektong nalambigit sa kontrobersya. Nagtuong na isgutang direktora nga ma-recover pa ang ginatawag nga ill-gotten wealth sa nagparayong pag-imbestiga sa isgutang issue. Gikarayon usab ni ini nga adunay pa mga profesional o eksperto sa forensic accounting ug kauban niya kini nila sa mga pag-imbestiga. Hinungdan nga gipayag ni Director Santiago nga maglisod makalusot ang mga nalambigit kumikan kay dili na matud pa nila matago ang kinawat nga kwarta. Kini resultas usab sa ilang pagtinabangay sa Anti-Money Laundering Council alang sa aksyon nga paghimuon sa mga konektadong bank accounts nga madiskubre. Dungag pa sa tong balitang nasyonal, misa si Speaker Faustino D nga ubos sa iyang liderato ang pagpatuman og reforma og tulubagon. Kipayag pa ni Speaker nga dili katungdanan sa mga mambabalaod nga protektahan ang matag usa apan ang katawhang Pilipino. Aminado usab kini nga ang pagkulang sa kamera og nanawagan sa publiko nga hatagan sila og higayon nga itulid ang sayop nga binuhatan og limpyuhan ang ilang hanay. Dugang pa niini nga dili niini depensahan ang adunay sala og dili niini luwason ang mga simang. Gisado sab niini nga pakusgan nila ang reforma sa national budget aron masiguro nga matubag kini sa tinuod nga panginahanglan sa mga Pilipino. Ubos sa iyang pagpamuno, gipaniguro ni Speaker D nga maminaw sila sa tingog sa katawhan ug mohimo og lakang aron mahimong transparent ug accountable ang ilang mga pagahimuon. Gidepensahan ni House Majority Leader Sandro Marcos ang palaso gikanayon nga wala nang hilabot ang Malacañang sanitapong pagpuli sa liderato sa Kamara. Wala usab gipanguyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nga mo pahawa si kaning Speaker Martin Romualdez sa iyang pwesto. Gipayag ni Representative Marcos nga voluntaryong mitanyaga sa late Representative Martin Romualdez nga mo pahawa isip Speaker sa Kamara aron ipalayo ang institusyon sa mga aligasyon nga nalabigit kini sa anomalya sa mga flood control projects sa gobyerno. Dugang ba usaba nga tinubdan na wala paghilaon ng hilabot ang Malacañang sa desisyon si kanhing Speaker Martin Romualdez nga may pahawa sa pwesto. Ang majority coalition sa Kamara nga gilangkuban ni Romualdez, National Unity Party, Nationalista Party, Nationalist People's Coalition o Party List Coalition Foundation Incorporated. Gikatakdang ipagawa sa Department of Public Works and Highways kon DPWH ang listahan sa mga GO substandard projects sa nagkanaiyang bahin sa nasod. Kipayag ni DPWH Secretary Vince Dizon, ilakip na ang naisgutang listahan sa mga pangalan sa mga kontraktor sa matag proyekto. Pangalan sa mamabalaod o public official, mga proponent o mga empleyado o opisyal sa DPWH nga may pirma sa naisgutang mga proyekto. Dugang pa niini, i-finalize sa DPWH ang naisgutang mga listahan o plano sa ahensya nga himuon kini pipila ka semana. Target usab kining abrihan online ug mahimong ma-access sa publiko ang kinatibuk-ang listahan. Gipaniguro usab ni Secretary Dizon nga ipagawas ang impormasyon sa naisgutang listahan ang dili makaapekto sa gipasakan nilang kaso batok sa mga kontraktor, DPWH employees ug uban pang mga adunay kalabutan sa flood control scandal. Gikabutyaga nga pito sa matag na pulong ka mga Pilipino ang gustong itugyan na lamang sa Senado ug Kamara sa Independent Commission ang paghimo og investigasyon nga adunay kalabutan sa nabutyag nga multi-billion nga questionable flood control projects. Sa gihimong survey sa Bureau of Research and Youth Analysis Group, migawas nga halos 68% sa mga respondents ang misuporta sa pagmugna ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Independent Commission for Infrastructure kon ICI aron imbestigahan ang anomalosong flood control projects. Samtang ana sa 28% ang nagkanayon pasagdan na lamang ang Senado ug Kamara ang mag-imbestiga. Samtang 4% ang misugot nga bisan sa 15 sa naisgutan mga institusyon ang muhimo sa pag-imbestiga sa issue. Nagpadayag ang mga respondents sa survey nga taas ang ilang kumpiyansa sa gitudlo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nga nagbugna og komisyon apan si Baguio District Mayor Benji Magalong ang labaw nga gisaligan sa mga gipang tudlo. Oras sa Bombo Radyo, 24 minutos ang nakalabay sa alas 6 sa buntaga. Pagsubay sa ito ang mga balitang internasyonal. Gisugat og lihok protesta ang gihimong pagbisita ni US President Donald Trump sa United Kingdom. Managlahing protesta ang nahitabo sa London o gaduol sa Windsor Palace sa gihimo. Pipila sa mga protesters ang nagkarayong mahimong dawaton pa
ang mga immigrants o dili si Trump samtang ang uban ang gitawag nga racist ang US Presidenta. Sa paghiabot ni Trump kauban ang asawa nga si Melania, gisugat kini personal ni King Charles o Queen Camilla kung diin adunay military parade sa Windsor Castle, lakip na ang Red Arrow sa fly pasta nga makita ang jet fighters nga nagbuga og aso nga color pula, puti ug blue. Niumusab og private meeting si Trump kauban sila si Prince William ug asawa ni nga si Princess of Wales Catherine. Samtang karong adlawng Biyernes, mahinabi usab ni Trump si British Prime Minister Keir Starmer. Dungag pa sa tong balitang internasyonal, nagpasidaan ang United Nations kon UN nga makabaton og kakulang sa pagkaon sa Northern Gaza human nga gisirado sa Israel ang crossing. Gisugda na sa Israel ang dugay na gilaumang ground assault sa Gaza City ug mihimo sila og lakang aron mabakante ang syudad sa mga sibilyan pinaagi sa pag-abli sa dugang ruta padulong sa southern nga bahin sa naisgutang nasod. Samtang pipila ka libong tawo usab ang nagtago sa syudad ug dili mosunod sa kamanduan sa Israel nga mobiya gumikan sa hulga sa kinabuhi, gumikan sa pangatake sa dalan. Gipayag sa UN Humanitarian Office nga sa mosunod nga mga adlaw siguradong mahutdan na ang tanang mga pagkaon gumikan sa pagsirado sa mga ruta. Kontra na daw sa Israel ang tanang gawsanan o pasulod sa Gaza. Giputyag sa asawa na namatay nga Russian opposition leader nga si Alexei Navalny nga namatay human kini ang gihiluan sa video ni Yulia Navalnyana. Gipayag niini migawas sa investigasyon sa laboratorio gikan sa duha ka nasod nga ang bana niini ang gipatay. Wala niini nigisgutan kung unsang matang sa hilo sa gigamit sa pagpatay sa iyang bana. Kinunduman nga namatay ang 47 anyos nga si Navalny samtang kini nabilanggo sa Arctic Penal Colony. Gihukman kini nga mabilanggo kaniadtong Pebrero 16 sa labay na tuig 2024 ang nakaplagana na lamang nga wala na kini kinabuhi sa iyang selda. Oras sa Bombo Radyo, 26 minutos ang nakalabay sa alas 6 sa buntag. Detalye sa tuang balitang espesyala. Subling nagpakita og gilas ang usa ka daredevil stuntman sa Austria pinaagi sa pagbira sa usa ka sakyanan samtang ang tibuok lawas niini ang nasunog. Si Joseph Todling nga mas sa ila nga Burning Joey. Gumikan sa iyang reputasyon sa mga full body burned stunts. Ang unang tawo nga nakakuha og record alang sa fastest 100-meter carpool in full body burn. Sulod lamang sa 56.42 seconds sa Vienna. Makita sa video ni Joseph nga gigamit ang tibuok kusog niini aron mabira ang usa ka sakyanan sa dalan samtang nakabalot sa kalayo ang tibuok lawas niini. Samtang adunay usa ka tawo ang nagdala og fire extinguisher nga nakabantay sa tapad niini sa higayong adunay dili maayong mahitabo sa iyang stunt. Human nga maabot niini ang 100 meters. Dagsa na iskutan og dayon gipalong sa mga kauban niini ang kalayo. Balitang negosyo. Ugot ang suporta sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa investigasyon sa mga ilegalidad nga adunay kalabutan sa mga proyekto sa pagkontrola sa baha. Matod pa sa BSP, plano nilang gamiton ang bagong balaod nga Republic Act No. 12010 nga nailang Anti-Financial Accounts Scamming Act kon AFASA alang sa kaugalingon nilang investigasyon. Partikular nga tutukan sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang mga account sa mga individual nga gituuhang adunay kalabutan sa ginatawag nila nga money mulling. Ang money mulling usa ka paagi kung asa gigamit ang mga financial account aron mudawat, magdeposito, magbilin og mga withdraw og sa mga pondong nagagikan sa mga illegal nga kalihukan. Ang mga tawo nga nalambigit sa money mulling ang saga nagtago sa gikanan sa mga illegal nga kwarta pinagi sa paggamit sa nagkadaiyang mga account o transaksyon. Ang naisgutang lakang sa Bangko Sentral ng Pilipinas usa ka direktibang tubag sa gipangayo ni Department of Public Works and Highways kon DPWH Secretary Vince Dizon. Bill sa piso batok sa langyo nga slapi, US dollar 57 pesos and 6 centavos, Hong Kong dollar 7 pesos and 31 centavos, Singaporean dollar 44 pesos and 50 centavos, Saudi Arabian rial 15 pesos and 15 centavos, samtang sa euro 67 pesos and 20 centavos. Pagsubay sa tuang balitang sports, saludo ang Philippine Olympic Committee kon POC sa kalampusan sa Alas, Pilipinas. Gamit og unang kadaugan sa FIBA
FIBB Men's World Championship. Gipahayag ni POC Presidenta Bambol Tolentino umang mas mataas pa ang level sa Philippine Volleyball pagkatapos ang 22, 29, 27, 23, 25 at 25, 21 nga kadaugan sa alas sa African Championship sa dili sayon pildiyo ng Egypt nga 9-time African champion nga nakaabot sa number 13 spot sa 2010 World Championship sa ikasam usab sa 26 Olympics sa Rio de Janeiro, Brazil. Dugang pa sa opisyal nga nagpadayon ang sa kalibutan sa sports nga gipangunuhan ni Heidelin Diaz sa diyang nakakuha ni ini ang unang bulawang medalya sa Pilipinas sa Olympics kaniadtong 2021 sa Tokyo, Japan. Wala mataggo ni Tolentino ang kalipay sa diyang nakamugna og kasaysayan ang alas Pilipinas. Og alang sa balitang showbiz, wala na nakita matud pa sa social media page ni Derek Ramsey. Kiniuman mikatag sa social media ang pictorial 7th birthday sa kinamagulangan ni Ellen Adarna nga si Elias nga gipost sa organizer. Lakip usab sa naisgutang project kon post ang daughter sa magtiayon nga si Lily. Si Elias ang anak ni Ellen kang John Lloyd Cruz. Samtang pabalik-balik paghihapon ang pagduda nga matud pa nagbulag na ang mag-asawa bisan pa man nga pabalik-balik usab ang ilang dinayal. Si Derek ang consistent nga nagkanayong likayan ang pag-intriga sa ilaha, lakip na usab si Ellen. Samtang usab nga nakita sa ilaha nga sa social media si Ellen, matud pa sa ilang nga balay na usab nagpuyo si Ellen Adarna. At atong balikan ng mga uluhan sa itong balita karong buntaga. Alang sa itong top story, Bryce Hernandez gibulgara ang binahinay na kumatod pa ng Bulacan engineers nakita gikan sa ghost projects. Balitang lokal, VP Sara nagpagawa og pamahayag kalabot sa bag-ong liderato sa Kamara. Sa balitang national, NBI positibo nga makay-recover ang gipangkawat nga kwartas sa mga nalamigit sa anomalosong flood control projects. Balitang internasyonal, pagbisita ni Trump sa UK wala na apektuhan sa mga protesta sa naisgutang nasud. Sa balitang espesyal, lalaki sa Austria mitala og world record sa pagbira sa sakyanan samtang nasunog ang tibuok lawas. Balitang negosyo, Bangko Sentral ng Pilipinas suportado ang investigasyon sa anomalya sa flood control project. Sa balitang sports, POC President Abraham Bambol Tolentino saludo sa Alas Pilipinas. Ug alang sa balitang showbiz, Derek Ramsey nag-deactivate samtang si Ellen Adarna nakita kuno sa ubang Pinoy-an. Alang sa itong Christmas countdown, Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. mga kabombo, 19 days to go. 97 days to go. Bag-o magpasko. Ug mao kana ang naglangkob sa itong Bombo News and Views sa morning edition adlaw karong Biyernes petsa 19 bulan sa Setyembre tuig 2025. Nanukad gikan sa News Information Center sa Bombo Radyo Davao kini tigbalita. Kini si Bombo Bianco. O kini si Bombo Russell Lozano para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo. Bombo. Ang kape ang abunda kini sa caffeine, lakip na vitamin B2 o